Tas sa bukid pawalag kalaay. Ato tag bukid pawalag kalaay. Pawalag kalaay. Yeah. Yo! Mga men! Maayong hapon mga undoy og inday. Was out tanang mga men. Moadto ta sa bukid. Maglaag ta sa bukid. Hug magkiat-kiat sa bukid. Okay? Okay! Okay guys! Moadto na ta sa bukid. Let's go! Okay, pasensyahin na yung kurog. Kay kurog yun. Pagid makita, bahala na. Mga kaundoy og inday na nata sa bukid. Bukid. Okay? So musuroy ta dire dapita kay nadire akong amigo. Lugar na raw ni siya nangita nako. Ba, kuan ni siya. Si Ator. Hoy Dor. Kumusta Dor? Video ta Dor, ali Dor. Para siya Dor. Para ay hello Dor. Dor. Hi po Dor. Ina wash out mga men. Oh, wash out nanangut. Ulawon day ka Dor. Nang ulaw siya Dor. Wato ta ni kuan. Agay sa puto. So di mo mag dara kuada be. Kuada sa motor. Oh, so diri na punta nga area. Lakaw ko. Oy, tabirak be. Nasa motor. Kuha ba? Lakaw ko. Careful gud mo kung laag mo bukid, careful mo. Kay wa ta kabalo na mga snake rattle and roll. Snake rattle, snake rattle. Dira tara sini. Papa ni mama ni Ador. Mama ni Ador. Oh. Doon si tawag si Ador, para gadagan si Ador. Oh, dengan dagan. Mo unay kinabuhi og pobre mga men. Undoy tanaw-tanaw pud mo sa taas ha kay you know na mga lubi. Basin og nay mga kuan mahagbungan ta. So careful gid mo. Ha? Dinatay small suba dire oh. Magkasuba ra po ni siya kung mag-ulan. Mag-ulan tawa. Tawa ha, small suba. Oh. Kita ra ninyo. Okay. Nanawag na ko, musunod siguro. Oh, dira ka. Dira ka. Okay. Wala among iryang bukid. Tuta sa payag ni Inday. At tuta sa payag ni Inday. Okay. Lakaw sa ko. Kay isip panawag. Hi, Wizard. Hi, Wizard. Oh. Wash out mga kamen. Ayun. Ra.
para akong amigo may kinitunuan sa buwan na manok. Saan mo na yan? Ha? Tumba. Ha? Tumba. Ay, tumba. Okay. Wash out mga chicken. Wash out mga chicken and little doggy. Sabi ni Iro yan. Lakag-lakag man. Okay, mo ni balay sa mga kanding hotel nila. Hotel sa kanding. Wala. Baka sa baboy. Okay, mga unsa tagtapirak. Count ko. Doyan ko. Pero doyan sa ko doyan. Okay, okay. Si Berto o si Berting gakuyog. Hoy Berting, amang ka. Yan man mo si Berto. Mo padulong. Ha? Sumna kaplan ka? Lah. Lala. Lagi kapol. Berting. Uy, naa si Palko. Portalyo. Asa man mo? Nay, nindol si Berto ako. Berto. Ayaw, anak Berto. Ayaw, anak. Tanawa, hoy. Hoy, maka. Lakaw. Ngalot. Kita ninyo, nangalot. Lakaw. Ihaw, may manok. Tawa mo ka. Ha? Yo mga men, ihaw mig manok, tugluan mo na ako unsaon pag ihaw og manok. Ikaw di ka ihaw. Okay? Manion. Rated PJ, ayaw tanawa ng kuan. Tugo kay mga hadlok ang manantaw. Ipalag kuan. Brutal na mo among pag-ihaw. Ihaw na siya kay tungod kay wa may kanon rong gabi una. Okay? So, wat lang mo dira, unya, luto na nin. Manok, punuan. Baso na to na siya guys. Para humok raw niya, inibutang sa init nga tubig. Baso na siya. Para dili kayo lisod. Himulmol. Na igoon siya tubig. Okay, unang buhaton nimo tiil padurong paa. Ligo ang chicken. Ligo. Okay. Lamas. Luya. Sibuyas.
kamatis. Dayon, tanglad. Oh, yugasan na ng tanglad ha. Yugasan na na. Dara siya raw. Chill yung gamay siya. Okay. Muna siya guys. Unahon ni mong tas-tas ang lubot. Kay kabalo ko kamo di mo mangaog lubot sa manok. Nauna siya guys ha. Nanglan dili maigo ang tinae. Kay kung maigo ang tinae waskag tanan ang Next step, slice the chicken. Wow. Slice so na to na para tibuok barangay. So, mauto mga kaundoy, wa panahuman og iyaw ang manok. Kamay na lang. Ato na tong tadtaron na kakaon na natag panihapon. Okay. Ako day muluto sa manok ron. Ako'y kusinero. Basin nagtuo mo nga di ko kabalo muluto. Bakit on muna ako sa akong pagluto og chicken manok. Ha, kanang recipe og binisaya nga pagluto. Watch and learn. What's up mga men? Wanay kurente so dito na ko butang lamas tanan. So why kurente butang tanan para madali. Kana ug gahinay-hinay ko kay basin mahulog akong cellphone. Alright. What dalag mga oname. Okay? Bye.